TV Patrol. Mga bus o PUV driver nga gipailalom sa Oplan Harabas way nagpositibo. Walay nagpositibo sa illegal nga droga o ilimnong makahubog ang mga bus o PUV driver sa Agura nga gipailalom sa surprise drug test dispiras sa kalagalag nga gitawag og Oplan Harabas. Ang Oplan Harabas hiniusang gipatuman sa mga personnel sa Land Transportation Office, Land Transportation Franchise Regulatory Board o Philippine Drug Enforcement Agency din kini matag tuig nga gihimo sa mga ahensya sa kagamhanan isip pagpangandam sa Oplan Undas. Niadtong adlaw nasayaran gilayon ang resulta kon na mapositibo ba o negatibo sa substansya pinaagi sa kahimanan nga gigamit nga moabot lang og napulo ngadto na sa napulo og 5 ka minutos. Gidahig sa pamunuan sa LTO, LTFRB o PDEA ang dakbayan sa Usamis nga limpyo o way na komitar nga violation ang mga driver labi na sa PUV nga nagruta gikan Usamis padulong Mulave o Usamis padulong sa lungsod sa Calamba. 1 TV Patrol.